Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa dagang higayon, si Father Darwin Gitgano nagisgot bahin sa demonyo nga si Asmodeus. Si Asmodeus mao ang demonyo sa libro ni Tobit. Kini si Asmodeus, obsessed kayo ni siya kang Sara. Mao nga gituyo gayud niya nga patyon ang tanang bana ni Sara sa gabii sa ilang kaminyoon. 7 ka bana ang iyang gipatay one by one. Ug ang kanunay nga kamatayon nakapag-uol kaayo kang Sara kay ang nahitabo nagtuo si Sara nga siya ang hinungdan sa pagkamatay sa iyang mga bana. Sa diyang si Tobias, ang anak nga lalaki ni Tobit nakigminyo kang Sara, ang arkanghel nga si Rafael mihatag kanyang instruction kung unsaon pagpilde si Asmodeus. Gisultihan si Tobias sa pagsunog sa kasing-kasing ug atay sa isda. Kansang aso niini nagpalayas kang Asmodeus. Si Asmodeus mikagiw ngadto sa Ehipto. Apan didto gigapos siya ni Arkanghel Rafael. Ug natapos ang iyang pagsakit kang Sara ug ang happy ending na hitabo na. Malipayong naminyo si Sara kang Tobias. Kining kasinatian ni Sara kansang 7 ka bana namatay mao ni ang nagpaluyo nga pangutana diya sa atong ebanghelyo karon. Kung may 7 ka magsuong lalaki ang kamagulangan naminyo ug namatay nga walay anak, ang ikaduhang igsuon mga sawa sa byuda. Ingon man ang ikatulo hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babae ug namatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan ng babae mao'y namatay. Karon sa adlaw nga banhawon na ang mga patay, kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Take note, silang 7 legal nga mga bana. Giyon sa man ni pagtubag ni Jesus. Mao ni ang atong pamalandungan karon. Unang punto, ang atong kinabuhi puhon sa Diyos nung gingharian, dili mag-agad sa forma sa atong mga relasyon dinhi sa kalibutan. Kung ang usa ka babae na minyog kapito dire sa yuta, kinsa may maproklamar nga iyang bana inikabot niya dito sa langit. Si Jesus nagtubag sa hypothetical nga pangutana sa mga Saduceo bahin sa babae nga nakapamana og 7 ka igsuon. Kung ang usa ka babae na minyog kapito dire sa yuta kinsa may maproklamar nga iyang bana inikabot dito sa langit. Para sa mga nangutana ang pagkabanhaw problema kay nagtanaw sila niini sa kalibutanon nga paagi. Apan si Jesus ningon, those who are considered worthy of a place in heaven neither marry nor are given in marriage. Luke 20:35. Ang mga lalaki o babae nga angay banhawon og magkinabuhi sa umaabot nga panahon dili na magminyuay. Ang kinabuhi di ay nato puhon uban sa Dios dili nakabase sa atong earthly relationships. Nagpakita ni nga si Jesus nagsangyaw nga ang kaminyoon usa ka sakramento para sa kalibutan karon. Apan sa langit, lahi na ang porma sa relasyon sa mga tao. Ang gugma nga anaa sa langit, dili na exclusive, dili na possessive, ug dili sakop sa human needs, kundi usa ka hingpit nga pagkahiusa diha sa Dios. Busa ang pagkabanhaw, dili pagpadayon sa earthly structure of relationships. Apan usa ka pagbaton og bagong kinabuhi diha sa kahayag sa Ginoo. Ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga dili ipugos ang kahulugan sa langit pinaagi sa atong limitado nga pagsabot. Usahay maghuna-huna kita nga ang langit sama ra sa yuta. Si Jesus nagpahinomdom nga ang langit dili ni siya upgrade version sa kalibutan no nga na small, medium, large.
Kundili lahi ra gyud nga realidad nga puno sa kalinaw ug hingpit nga gugma. Mao nga kinahanglan ta mangandam dili lamang pinaagi sa moral life, kinabuhing moral kundili pinaagi sa pagpaubos ug pagsalig. Ang atong kinabuhi puhon sa Dios nung gingharian dili mag-agad sa porma sa atong mga relasyon dinhi sa kalibutan. Ikaduhang punto, ang pagkabanhaw nato puhon usa ka dakong gasa ug dili usa ka bug-at nga problema. So kung mobalik ta sa pangutana, kung ang usa ka babay naminyog kapito diri sa yuta kinsa may maproklamar nga iyang bana inigabot niya sa langit, ang problema sa mga nangutana niini mao nga ilang gisukod ang langit gamit ang sukod sa yuta. Si Jesus nitubag dili pinaagi sa debate kundili pinaagi sa pag-ila sa mas lawom nga kamatuoran. Ang pagkabanhaw gasa dili problema. Iyang gigamit ang story ni Moses og sa burning bush aron ipakita nga si Abraham, Isaac ug Jacob buhi diha sa Dios. Ang mga Saduceo wala mo tuo sa mga prophets apan mutuo sila sa Torah. Mao nga diha sila gitun-an ni Jesus. Gitudluan sila nga ang seed of life anaa sa Dios mismo, dili sa atong earthly continuation. Daghan usab karon ang naghuna-huna nga ang pagkabanhaw daw murag fairy tale. Fairy tale lang. Apan ang gitulo sa ebanghelyo mao nga ang atong paglaom dili base sa imagination kundi sa Dios mismo nga nagingon nga siya mao ang atong Dios. Kung siya Dios nato ang pagkabanhaw, mo ang pinakadakong pagmatuod nga ang gugma sa Dios mas kusgan, mas lig-on kaysa kamatayon. Ug kining pagtuo sa pagkabanhaw mausad ang mubag-o sa atong pagtan-aw sa kalibutan. Ang tao nga adunay paglaom sa pagkabanhaw dili mahadlok kay sayod tang naay nagpaabot nato human niining kalibutana nga mao ang kahayag uban sa Dios. Ang pagkabanhaw nato puhon usa ka dakong gasa ug dili usa ka bug-at nga problema. Story time. Nay mga kultura sa lain-laing parte sa kalibutan nga nagtugot sa mga babae nga magbaton og daghang bana. Sa pipila ka lugar sa Himalayas, sa Nepal, sa Bhutan, ug Northern India, gitugutan ang pagbaton og daghang bana tungod sa praktikal nga rason. Aron dili mabahin-bahin ang yuta sa daghang anak, ug aron mapanalipdan ang economic stability sa pamilya. Sa pipila pud ka tribo sa Zimbabwe, ang pagbaton og daghang bana gitugot usab apan giubanan ni og strikto kaayo nga mga traditional roles and responsibilities aron malikayan ang away ug kagubot. Of course, diri sa Pilipinas, wala gitugot nga ang babae magbaton og daghang bana. Ang pagbaton og daghang bana, bisan pud gani ang pagbaton og daghang asawa, nagpakita nga ang kultura lahi-lahi ang paagi sa pagtan-aw sa pamilya ug sa relasyon. Sa uban, kini gibase sa survival, ang uban gibase sa practicality. Apan sa Kristohanong pananaw, ang kaminyoon usa ka panag-uban tali sa usa ka lalaki ug usa ka babayi. Ang istorya naghatag nato og kahayag nga lahi ang pananaw sa tawhanong kultura ug lahi sad ang plano sa Dios para sa relasyon sa tao. Ang pag-ila sa laing kultura dili pasabot nga niuyon ta. Pasabot lang nga kita nakasabot nga ang ebanghelyo adunay lahi nga tawag ug lahi nga dalan. Ang atong kinabuhi puhon sa Dios nung gingharian dili mag-agad sa porma sa atong mga relasyon dinhi sa kalibutan. Ug ang pagkabanhaw nato puhon usa kini ka dakong gasa, dili usa ka bug-at nga problema. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon nagdala nato og usa ka tinuod nga pangutana. Kinsa man ang atong gisaligan? Ang atong limitadong pagsabot o ang
walay katapusan nga gahom sa Dios. Ang pagkabanhaw dili problema, dili pud ni siya math equation kini gasa. Hinaot nga ang atong pagtuo mulawom, ang atong kasing-kasing muligon, ug ang atong paglaom mulungtad. Kay ang Dios mao ang Dios sa mga buhi. Ug kung kita anaa kaniya, buhi usab kita hangtod sa dayon. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.